Tungod sa grabing pag-ulan, pipila ka lugar ang nakasinati og landslide sa Glan ug Aurora, Zamboanga del Sur. Samtang usa ka 8 anyos nga batang lalaki ang patay human nalumos sa lungsod sa Aurora. Kini ang guban pa sa report ni Krisa Dapitan. Dagkong mga bato ug mga tipak sa yuta lakip mga punuan sa kahoy ang mibabag nining kalsada sa barangay Kalpidong sa Glan, Sarangani atol sa landslide alas 5 Lunes sa buntag. Kini gumikan sa nasinating pag-ulan sa lugar. Sintado na siya sir nga na ay mga bato na nakakover sa dalan. Kung wala to nagsugod og sapado nga wala na punong. Hinoon walay may naangol o namatay sa insidente. Padayon ang gihimong clearing operation sa otoridad. Dunasay natala nga tulo ka managlahing insidente sa landslide sa barangay Pangyan, Big Margus ug usa pa ka barangay sa Glan. Gani makita kining pipila ka balay og istruktura sa barangay Pangyan nga nadanyos human natumbahan og kahoy atol sa pagdahili sa yuta. Wala sir kay nag-preemptive evacuation pero except sa kato sa may barangay Big Margos may duha ka balay na to na nakuan din sa landslide pero walay tao naka-shorty. Sa Zamboanga City, gisiradaan sa DPWH-9 ang bypass road sa barangay Malagutay human mibigay ang yuta dala sa pagbunok sa ulan niadtong July 15. Bisan usa ka semana na ang milabay, padayon gihapon ang road clearing operation nga posibleng mulungtad pa og duha ka semana tungod sa kabaga sa lapok nga midahili. Busa, mamahimong moagi sa main highway ang mga motorista. Sa Aurora, Zamboanga del Sur, nakasinati sa landslide ang barangay Insagan niadtong Domingo. Ang maong dalan mao'y naginusarang agianan padulong Mulave, Zamboanga del Sur ug Ozamis City. Hinoon dunay mga motorista ang makaagi apan magpadayon pa ang road clearing sa lugar. Sumala sa MDRMO Aurora, walay naangol atol sa landslide. Apan usa ka 8 anyos nga batang lalaki ang patay human gituuhang nalumos sa barangay Seboneg sa Aurora, Zamboanga del Sur gahapon, Lunes sa hapon. Sumala sa kapulisan, nagdula ang bata og mga higala sa suba dihang miambak kini. Nadala kini sa kusog nga sulog sa tubig ug wa na makit-i. Na-recover ang lawas niini pasado alas 7 sa gabi na sa maong suba gihapon, 50 metros ang gilayon gikan sa giliguan niini. Duwa sila ma'am, sa upapi, nila. Tapos wala niya na-anticipate nga lalom na dahito iyahang nakuan, ambakan, motong nalumos. Sa Manukan, Zamboanga del Norte, nakaplaga ng patayng lawas sa usa ka lalaki sa baybayon sa barangay Villa Ramos pasado alas 3 sa hapon. Sumala sa MDRM Manukan, walay nakailang ang mga residente sa lugar sa maong patayng lawas. Busa posibleng naanod lang kini sa maong lugar. Nagsulob og itom nga shorts ug puti nga t-shirt ang lalaki ug gibana-bana ang anaa sa 20 ngadto 30 anyos. Nanawagan karon ang buhatan kung kinsa man ang nawad-an og miyembro sa pamilya nga pakig-alayon kanila. Nakatakdang ilubong na lang ang patayng lawas. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.